Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon adlawa, atong saulugon ang pangilin sa lawas ug dugo ni Hesukristo. Pinaagi sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia, ang buhing handumanan sa paghalad sa kaugalingon didto sa krus. Dinhi gihatagan og dakong pagtagad og pagtahod ang bililhong lawas ug dugo nga kanunay natong gipanag-ambitan. Sa gabii sa iyang kasakitan ug pag-antos diin gihimo niya ang katapusang panihapon, miingon si Jesus ngadto sa mga tinun-anan. Mao kini ang akong lawas alang kaninyo, ug mauusab kini ang akong dugo nga giula alang kaninyo. Buhata kini sa akong handumanan. Dinhi iyang gihatag ang tibuok niya nga kinabuhi aron kita mabuhi, ug gisugo usab kita niya sa pagbuhat sama sa iyang gibuhat, aron sa ingon mabuhi ang uban. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Kung Panginoon, uban sa mga bagong hari, ang kalipay na isingin, ang Ginoo naging hingpin, ngayon Panginoon, uban sa mga instrumento, ang kalipay na isingin, sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugmas sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog
sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas og dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Iyong Diyos ang itong hari, Diyos sa mga nakagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagagay kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Jesucristo, tuntungan pagsamahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawat nagsasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa mahal, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw ang amang santos, ikaw lang ang Panginoon. Ikaw lamang ang labing walang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita.
O Hesukristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhi niining katingalahang sakramento. Itugot na ngamuyo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo. Sa ingon, madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari uban samahan, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Diyos sa tibuok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig dito sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagyod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya ug gipasagdan nga kabsan ug pagkaon, unya gihatagan kamo niya mana. Pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi ug sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo, ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Diyos nga mao'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas ni adtong hilabihang dakua, ug makalilisa nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyo og mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagawid matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daigang Ginoo, O Jerusalem, daigang imong Diyos, O Sion. Kay ang iyang gilig-on ang mga trangkas sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Gitugot niya ang kalinaw, sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Iyang gisangyaw ang iyang mga pulo.
ngadto kang Hakob iyang mga balaod ug mga gibutan. Ngadto kang Israel wala siya maghimo. Sa ingon sa laing nasod wala giya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Hallelujah. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo? Inig-inom nato gikan niining kupa. Ug dili ka pakigambit man nato sa lawas ni Kristo. Inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit may usa ka lamang kapan, kitang tanan, bisan daghan, usa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya. O Sayon, dayga ang imong manunubos, dayga ang imong pangulo, ug magbabantay diha sa mga imo ug mga awit. Dayga siya kutob sa imong mahimo, kay labaw siya sa tanang mahimo. Pagdaig ug dili gayud ikaw makahimo, pagdaig kaniya, ingon sa angay kaniya. Apan karong adlaw, usa ka tema nga angay sa linain nga pagdaig giladlad sa atong atubangan. Ang buhi ug makabuhi nga pan, nga sa walay duha-duha gayod, gihatag ngadto sa napulog duha didto sa lamesa, samtang nanambong sila sa balaan nga panihapon. Busa, ang atong pagdaig mabug-os unta ug masipa, ug ang pagsadya sa atong kalag puno sa kalipay ug katahom. Kay mao kini ang adlaw sa piyesta aron paghandom sa unang pagtukod ni ining panihapon. Niining lamesa sa bagong hari, ang bagong balaod sa bagong Pasko, mitapos sa karaang Pasko. Gitapos sa bagong mga tinunan ang karaan. Gitapos sa kamatuuran ang landong ug sa kahayag ang kangitngitan. Kabubuton ni Kristo nga ang iyang gibuhat didto sa panihapon, balikon pagbuhat aron paghandom kaniya. Ug busa kita sumala sa iyang balaan nga mga tugon, magakonsagrar sa pan ug bino aron mahimong biktima sa kaluwasan. Ang mga manununod ni Kristo nasayod, pinaagi sa pagtuo nga ang pan mabalhin ngadto sa iyang lawas, ingon man ang bino ngadto sa iyang dugo. Ang tao dili makasabot niini, dili makamatngon, apan ang usa ka buhi nga pagtuo nagaingon nga dunay nahitabo nga pagkabalhin gikan sa pan ngadto sa lawas, pagkabalhin nga nahigawas sa naandang lakaw sa kinaiya. Ubos sa nagkalain-laing dagway nga karon mga timaan lamang sa dili na ilang
kaugalingong katinuod. Anaa nagatago ang katingalahan nga mga katinuuran. Ang iyang lawas atong kalanon ug ang iyang dugo atong ilimnon. Ug bisan pa niini si Kristo nagpabilin nga tibuok ubos sa tagsatag sa kadagway. Ang mokalawat nagadawat sa tibuok nga Kristo. Wala maputol, wala mapikas, ug wala mabahin. Bisan usa o usa ka libo ang mudawat, ang usa nagadawat ingon sa usa ka libo. Si Kristo wala makuhai tungod kay siya gikalawat. Ang maayo ug ang dautan managsama madawat kaniya, apan ang maglain ang destino sa kinabuhi usa kamatayon. Alang sa dautan mao ang kamatayon, apan kinabuhi alang sa maayo. Matnguni pagkadakong kalainan ang sangputanan, bisan ang tagsa-tagsa nagadawat sa sama nga Ginoo. Sa katapusan, kung ang sakramento mabahin, ayaw pagduha-duha. Hinumdumi nga managsama ang anaa sa usa ka gamayng tipik, ingon sa diha sa usa ka tibuok nga ostiya. Walay pagkabahin sa katinuod, apan ang pagkabahin anaa lamang sa timaan. Ni ang pagkapikas nakadyutay sa kahimtang o gidakon, kaniya nga nagtago ubos sa timaan. Tanawa ang pan sa mga anghel, nahimong kalanon sa lumalangyaw, sa pagkatinuod, pan kini alang sa mga anak, ug kinahanglan dili ilabay ngadto sa mga iro. Giunhan kini pagpakita pinaagi sa tipo diha nga sa Isaak gidala nga usa ka halad. Diha nga ang usa ka nating karnero gigahin alang sa Pasko, ug diha nga ang mana gihatag ngadto sa mga Hudiyo sa karaan. O Jesus, maayong magbabantay ug matuod nga pan, kaluy-i kami, alimahi kami ug panalipdi. Itugot nga makakaplag kami kalipay diha sa yuta sa mga buhi. Nasayod ka sa tanang mga butang, makahimo ka pagbuhat sa tanan. Pakan-a kami diha sa yuta. Himua kami nga imong dinapit didto sa langit. Kaubang manununod nimo ug abyan nga mga lumulupyo didto sa langit. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukhaon nining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato siyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom siyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug mainom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kayang akong unod,
mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug muinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan, mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya mabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya na nga matay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Niya kita ni ining Domingo Solemnidad sa bililhong lawas og dugo ni Jesus, or gitawag natog Corpus et Sanguis Christi. Mga igsoon ko ni Kristo, atong pagtagad o atong mga pagampo, paghalad nining misa, alang sa to mga kaigsuunan nga mga nagmasakiton, nga naa sa ilang mga panimalay, o sa mga nagkalanlaing mga tambalanan. Ug alang usab sa to mga kaigsuunan nga gihikawan sa kahigayunan, aron makasimba, ato ning gihalad og gipaambit alang nila. Mga igsoon ko ni Kristo, sa atong ebanghelyo mingon si Jesus, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Niining mga pulong ni Jesus, mga igsoon, daw lisod kayo sabton, labi na sa mga Hudyo. Maglisod sila pagsabot niini. Gani nangutana sila, unsaon manining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon. Mga igsoon ko ni Kristo, bisan gani sa ato mga kaigsuonan, lisod kayo sabton ang misteryo sa Eucharistia. Apan ang atong pagtuo, nagpahinumdum kanato nga kada ambit nato, kada tambong nato sa santos nga misa, dili lamang ta mikaon sa ordinaryong pan, kundili gidawat nato mismo si Jesus. Ang iyang gugma, ang iyang presensya, ug ang iyang kinabuhi. Sa atong kinabuhi, mga igsuon, labi na nini atong panahon karon, kung ang atong espirituhanon nga kinabuhi daw kapuyon, daw bation og galaay, daw walay kadasig. Apan gipahinumduman kita nga ang tanan natong mga kabalaka, mga tinaguan nga mga kasakit, o bisan unsa pa nga naa sud sa atong dughan, si Jesus nagpadayon sa pag-imbitar kanato sa iyang talad kananan. Dili man tingali maperpekto nato ang atong pagkinabuhi tungod sa atong mga kahuyangan, apan tungod sa iyang grasya ug sa iyang panabang, ang atong kagutom ug kauhaw atong makaplagan diha lamang kang Hesus, diha sa iyang gugma ug sa iyang paggamakanunayon dinhi kanato. Mga igsoon ko ni Kristo, ang Eucharistia dili lamang usa ka ritual o buluhaton kada misa, kundi nagpahinumdum kanato sa usa ka pakig-ambit, usa ka relasyon sa Dios ug sa iyang katawhan. Gusto ni Hesus ug misulti siya kanato nga gusto siyang makigiusa, makigambit kanato. Kay gusto niya ang atong kasing-kasing nga napuno sa kaguol ug kasakit, matambalan, pinaagis iyang kaugalingong paghigugma kanato. Ug ang nakanindot niining pagsaulog nato, mga igsuon, niining Corpus Christi, nga ang Ginoo gusto gyud nga magpaduol kanato. Gipili niya o pinaagis bayhon sa gamay kaayo nga pan
aron pagpahinumdum ka nato nga dali ra gyud siya natong makabuot, dali ra siya natong makaon. Og naghisgot og pagkaon. Kitang mga Pilipino hilig man gyud tagkaon, di ba? Og kaon na gani malas kita. Pero sa mas giingon ni Jesus, ang pagkaon inyong gikaon gutmon gihapon mo. Pero kini akong pagkaon nga gipaambit kaninyo, maghatag kaninyo og kinabuhi nga walay katapusan. Diin kita nakighiusa kang Kristo og kini mao ang naghatag nato og kalipay. Panahon sa mga pagsulay, naghatag usab kini nato og kahupayan. Naghatag ka nato og paglaom aron ta makalahutay ug makapadayon sa panaw sa kinabuhi hangtod sa iyang pagpaambit ka nato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang Eucharistia, mga igsoon, o kining pagsaulog nato sa Corpus Christi, nagtawag og nagdapit usab ka nato nga kita usab mahimong lawas ni Kristo ngadto uban. O kini nagdapit ka nato nga kita mahimong untang kalanon alang sa ato mga kaigsuonan, labi na sa ato mga kaigsuonan nga mga gigutom, sa ato mga kaigsuonan gigihikawan, sa mga material nga mga butang aron sila makapadayon, makapalambo sa ilang pagtuo. Or kaha, mahimo tang kahupayan alang sa mga tao nga nawadaan sa kadasig ug paglaom. Mga igsoon ko ni Kristo, nining pagsaulog nato, nini maong solemnidad. Unta, dili lamang kutob kita sa pagkalawat, dili lamang kutob kita sa pagsimba, kundi maghatod ni nato ngadto sa tanang mga kaigsuonan nato nga maambit nato si Kristo sa uban. Kay sa ato rabang panahon karon, gusto na ta nga mag-iya-iya. Kanang kita ray kanunay mabulahan ba? Ato-ato lang, dili na gani ta makapaambit sa uban. Bisan sa ato mga pagpangumusta, bisan sa ato mga smile, ihikaw pa nato. Isip mga gitawag og mga Kristiyanos ato ning ipaambit. Ngaunta, matag kalawat nato siyang lawas og dugo, mahimo tang kinabuhi sa uban. Mahigsoon ko ni Kristo sa katapusan, unta, kini ng maong solemnidad, magtabang ka nato, aron kita mahimong faithful diha sa Ginoo. Abisan sa mga kalisod, makalahutay ta, makapadayon ta sa atong panaw, ug makahatag tag kinabuhi sa uban. Aron kining mga igsuon nato nga naas kamingaw, dili sila makabati nga nag-inusara. O dili sa atong presensya, sa atong paghigugma ug pagtagad nila, mahiusa kita isip o sa kalawas ni Kristo. Iniguon diha sa iyang gugma ug sa iyang kaluoy. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang bugtong anak, Ginoo nato, agipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug bilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita ngadto sa Dios, ang labing makagagahom nga Amahan, nga mihatag kanato siyang bugtong anak,
nga atong matuod ubuhing pan. Mutuwaw kita sa pag-ingon, pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios nga na nag-ambit sa usang pan, magkahius sa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahius sa diha kang Kristo, pinaagi sa santos nga iyo Eucharistia, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang niambit ni ining Eucharistikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit ug sa may mga balatian, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atong hatagag panahon og pakigtaag interes alang sa usag-usa, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa mga nangamatay karong adlawa, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan. Diha sa himaya, mag-ampo kita sa Ginoo. O Ginoo, mapaminawon ka sa mga pag-ampo sa imong mga anak. Dungga nga mong mga gipangayo, diha sa tumang pagsalig, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako, o gayon yung mga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan.
O Ginoo'y hatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw, nga sa katingalahang paagi, mao'y gipasabot ubos sa bayhon ni ini mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahen, Dios nga tunahig makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari, nga nagtukod din ng sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa mong kaluwasan. Ug itudluan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo siyang lawas, nagihatag niya kanamo, kami mabaskog. Og sa pag-inom namo siyang dugo, nga giula ni alang kanamo, kami mahugasan og mahinlo. Og busa, uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami si mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw ug Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diningad to siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghendom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, iningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kami giisip nga ngayan, nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab, ang among mga igsuon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, imo nga kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kababuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon, ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo magkagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Hesukristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kababuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita tang panaginig sunay, managdait. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Imuaw Ginoo nga matugog kami sa kanunay pagpahimulos sa imong pagkadiyos, nga gilarwanan sa among pagkalawat karon sa imong bilinhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton.
Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasi nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Luigi Balinia, Society of Holy Family, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Association of Pauline Cooperators of the Pauline Family, Cebu City. Sa atong choir, Shrine Harmonic, gikan sa Archdiocesan Shrine of St. Pedro Calungsod, Cebu City. Og sa atong prayer groups, Couples for Christ, og Sitio Amor Faith Community, San Vicente Ferrer Paris or Helio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimos sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number o ang GCash number. Daghan kaayong salamat, God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo.